Sugbo pa dahil bukas sa turismo o sa tibok ekonomiya nga way paghigpit o restriction bisan pa sa resolusyon sa IATF nga pabiling ana sa Alert Level 2 ang lalawigan. Ano ang report? That per pronouncement of that resolution signed by Bergere, Dr. Bergere, declaring the province of Cebu under Alert Level 2 and yet declared several LGUs under Alert Level 1, such a presentation is both confusing and confused, and Cebu Province refuses to be part of their own confusion. Mao kini ang paghulagway ni Cebu Governor Gwen Garcia sa resolusyon sa National Interagency Task Force IATF nga naglakip sa lalawigan sa Sugbo sa Alert Level 2 sukad sa Abril 16 hangtod sa Abril 30. Suma sa gobernador nga kaniadto ra giwagtang sa probinsya ang mga restrictions sa katawhan ug labaw na sa panginabuhian. Kini taliwa sa tinguha nga hingpit nga makabangon ang mga Subuanon gikan sa pagkahagba sa COVID-19 pandemic ug sa nasinating epekto sa bagyong Udet. Subay nini dili na makatugot ang probinsya nga mabalik sa kaniadtong panahon ang Sugbo. Cebu Province has moved forward earlier than all the others. And now, we intend to soar to even greater heights. How do we do this? Not by restricting livelihoods and businesses. Once again, putting a dent on our economy. We are only trying to recover. This executive order was anchored on that proclamation, 1218, which was only extended for 3 months by Presidential Proclamation 57 of the current President, President Marcos Jr., then that resolution has no legal anchor. Samtang sa katinawan sa Department of Health nga kaniadto pang Hunyo 2022 kining alert level system og wa gipasaka nga alert level 1 ngadto sa alert level 2. Bisan og anaa na kini sa lowest classification apan ubos ang vaccination rates nini sa 70% nga target population. Ang alert level system gitumo sa pagpahimangno sa mga buhaton aron malikay sa pagtakod sa COVID. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.